tawag buwak sa bundil guys. Sa kapungpong. Muwak na yung mga buwak basta si luwan-luwan. Ang lakaw sa mi guys. Ano pinangitinda diha pa? Mga utan yun. Hanan na sila diha magpisto. Dili oy. Sa berno ko na asik no. Sa Ito pangatang. Di oy. Barato ko nito gamay. Ah, Barato ko ng jutay. puro ramo po to repulyog sa yuti. Bunyor ko sa yuti. May lag na arong ipang sugo ni mama. Bira na makita niya na iko. May saluyot. May ko ano. May bago oh. Bago. Sana lamin na butang. Lawo dyan. Ito butang dito sa kuwan. Diya ha. Nagiya sa luyot. Kani sa liyot ni. Yung sa luyot. Nagato bago. Lamin ng bago. Nalagi bago. Kana kangkong. Kanara. Sa luyot o kangkong o talbos. Na may talbos o. Kani. Napili din ng saluyot. Ang sili lang maywa. Sarang hindi Sa isa. ay kanang kuwan din. Kanang puti. Alugbati man eh. Wala yung kuwan puti. Ay, may puti. Kanira. Kana. Kana kay dagkog dahon. Kanta Kani na biya. ato, Ito butang bago. sa utan biya. Bago. Dua ka buhok. Ya kamunggay. Gani ka muna sini ko. Muro na yung ba? No, may dahong sili siguro baligya. Ay daw sili ka. Kuan karon mo. 20 kay sili ko ba? Mangga tas rose eh. Mangga. Ulit og mangga. Pwede mo mukhang mangga kaya mawa ng arat si mong lalamunan. Mo gyud ka og mangga. Kung yun nakawas sa hodos niyagi, sige naglanlan og mangga. Wa lagi. Wa lagi puro puwa. Payas o, nagkupod kayo kapayas. Kaligo ka rin. Ay, sangkuha na kaligo ka rin diha. Narabay tubig o. Anang lutong na kasi mama rabay mo kaon. Nang lutong na ko no. Kana, Kami sa kabayan sila. lutong na na. Kani balat rin eh. Dili, wala na siya. Kanay sa pula-pula. O kana, Kanak mo tibi. Warin ka lang. muli na mi guys. Marote manggipalit. Na may pritong isda dito nga ako baragapon mo tayo mang isubak sa mga ngutan nga bago. Asa na taagi pa? Bawal na di ang agi. Giutro na pud nila hangin yung agihanan. Kalipong mo sila pa. Naiba ng kuwan. Sa una bawal man mo dani mo agi one way man ni dani. Pero po doon kaya rin pasayro. Ano yung naog sa magsado? Oh, makasarap mo og pasahero no. May ingog merkado kay way klase. Pindutan ng munisipios dalagit oh. Puro bato. Luoy ng buwang no. Ay loy, dino. Maayo lo buwang kay sigirang baklay. Kita mo loy kay kita ko na tunde atong panon. Ya, kanap ka mabuwang. May buwang. Kanan ka mabuwang.
Kuhan, baklay ra siya ng baklay. Mingkoy, adyo gawas mingkoy kay nagtigpangaway ni mo dito, nagpa-David. Na, pasnit na po nimo ang panit karong mabugnuan. Maway, walay kuhan sa sili ma. Way sili. Ito naman. Kuandra. Saluyot, kangkong o kanang talbos sa kamote. Puwa ra ba kay way puti. Okay ra nila din ang kuha. Kung saan man ipagluto? Ayaw lang iputa ni butang sa res kaya ako lang. Ay, ikaw ra di lang lutoon. Oh, ako lang. Ayaw luto aday. Limpang na sa res dahil. Ay, batang na sirip eh. Zero ko rin magluto din na. Naikuan, makapajas. Oh, May kapajas. Kaya itong una magluto, kanimutan. Kanang utang ni kay biyahe pa ko ba. Mangga. Ilan nilang mangga orang mawalan. Tapos yung mong lalamunan mo man yung gibuhat bis ni Agi. Ilan nagmangga. Kabangan mo kami kuhan kaya rin nasa. Nakapalit mi kuan mabago. bago? Kami ba ng bago? Naglami na ning bago. Tunuan din subakag buwad nga pinikas. Kubi ka na iluto ni Lula sa una. Buhay sa akong nakuhan. Naglami na ning kuan nga bago na. Say nakarelate na Mama ni utan nga Papa. bago. Nana bitay lutoon. Saan? Huwag tangad pa kaw. Nana. Oo. Hindi pagapit pag si Bojas. Dali raman ni. Ato ding ilono din nato daan nagkuhan isda dia. Mo niya mangisubak piniritong isda. Woy! Mingkoy! Naog Mingkoy. Mingkoy! Muna dyan ko ganahin ni Mingkoy. Isa na rin portahan na di ka dyan madengag ag music. Sunod ata. Ang sanina maragburos. Maragburos ang sanina. Pambuntis mo guna. Libon pito? Mara po di suot tunog. Nga hindi may lagti dyan. Marapagburos. Asa man yung butang? Sa utan? Ako magasan. Ngayon yung utan pirmi kay healthy body. Balag tambot basta healthy. Kaya gipangkaon puro man utan. Nambok sa utan na niya Tirlin. Sigag utan. Hindi ko mareklamo. Puro utan nagang sudan pirmi. Lami ang utan. Si mama balik kamo man. Si mama lang kaya di magkagwanta. Ay, ba ako tiguang na ko ga. Dahil akong kinabuhi karon ay. Bago. Marin siya. Unay lami ko. Kada kaon lenlain. Minaway ko ni Papa na sa una ka. Meron din naman kaganahang mukha og mga baboy ma. Ibig sabihin mga baboy. Ang sinabaw. akong ganahan nung tayo pakaon niya. Kana ba mga sinabong baka, mga sinabong bawal isda? na baka dung oy diri. Bawala gud oy sabaw. Bawala imo ra man kung himo-himo. So Mga nakagilag sabaw, may. uno gintay lami pagkaon ninyo mga tigulang. Mo nang magkaragawa naman kay protein. Wala na lang pagkaon na kuan. Kulang sahan ko. Wala protein imo ang lawas. Pag imo hinung kanon mga yung nailan utang ra, mora yung mautang hindi mga sa magsasarsa. Ano? Hinalan pa mukhaan kang isda o karne aron na protein na imo ang lawas. Kanong pag isda di pud siya kay langsa. Wala na asa na padulong. Nagpirmi ra pod utan imo ang kanon, nawan na protein imo ang lawas mo nang magkarag-karag na. Wala ni. Dapat yun sa mukhaon ka mga sa ginagmay, ayawan man nimo. Isda ganyo, tanaw na kong isda, murang iguro ka magtuwik-tuwik. Naunsa na. Oh, kansa ka isda mo kit kuhit ra, gamay ra Utang kay tirbang tagi ng isda nimo kay naron na ay kuan. Mura man tuwik-tuwikon. Sao naman ang mga pagka. Kuan nimo. Kira ka ng utan, pero may gadget din Utan, okay na utan. Kana lang mukhaon pag protein ba, manok, isda, baboy, Tuwikon ra, wala na. ginagmay, di man kay magluod mo ko na dyan kuto-kuto. Ba nag-uwan dong? Wala man. Nagawas ko eh.
Mag-exercise mo ka. Maglaag ko. Nagtimo ka. Oh. Di, dali na. Kapag kuwan sa ditong gawas kaya kung ginagkuhan, mamahaw. Nagsuod ni mo. Una lang mo kaon. Ha? Una Pwede lang. na lunggat Bill, buka na Bill. Kari, lunod rin ang sayo tiro. Una lang mo kaon ba? Kay, muuli ako. Asa man kapadong? Magsusulta. Lakwat sa malingaw ka. Hindi naman ka diha ligad-ligad. Mga ka-exercise. Ang gawas rin. Maglaag. Gawas lang mo maritis. May mga maritis ka kadadlaw. Lunod natin ni sayote. Ano man dyan malingaw? Sagdan. Nulod na sa'yo, Tiber, Lunod luto din pa. sayote. Ang balay ko. Ko isa. Ano siya ma? Okay naman ng balay ko, kanang baba mo yung hinay-hinay. Akit sa ko. Baba man ko di mo, wag mong pay-playin ako. Paglakaw lang punod na. Paglakaw ka dyan, maglingkod, mag-exercise. Isa kunsa lang imong ipang istorya. Asa man ka? Di ara ka maglakaw-lakaw. Ang kasabaan ka. Ha? Ha? Maglibot-libot na din na mag-itsa-itsa sa kamo. Libot-libot ko no, ito na sa likod, dito balik. Hindi man daw sa manumbay. Naku, dugay na naman dyan ko dani. Wadyo ko nakapanumbay. Hindi ko gananda ng manumbay. Kaya na, dugay dyan panumbay. Wala na. Nangidibak na madugay. Ano mo yun, basta magtapok, lain na may pang istoryahan. Manang mulikay na lang dyan ko. Hindi dyan ko manumbay. Kaya makasata. Kaya nila ko suod sa bahay, manglimpyo, daghan pa ko'y agi. Kaysa manumbay, naguli ni mo, yung mga buhatunan ni mo sa bahay, nagkarambula, tuman lang ka dito, panumbay. Ay pa, magpudyo kay mga buhatunan din sa bahay, hapsay pa. Very good, naasawa. May padaghanon. Bitaw guys, kuha na laman ko na ni katuig, 2017 man mi dani, 2023 na laman karon. Kadyo ko nakapanumbay. Saka na yung mamalit. Okay na ni Beo. Nakasabot tar po kung mama nga ni noon, di na siya ganahan mo gawas kay. Ala. Kay punaon manggod, yun manggod nga no kung nagniwang. Manong murag mao no hindi mo gawas. Si mama nagdiwang, di man natutungod man niya. Siya na. Wala na siya magtarong og kuan ba? Hindi nga na jud kuno nang diabetes ug tas creatinine mawadaga na daw. Kanang yan ang Tupon. piliun na niya mga kuan ba? Munawad an siya og kuan. Niya pakan na tong mga pandi lagi. Muna nag-adjust yung lawas. Karon naman po na. Ginana siya na. Nang nabawaan niya yung sakit, mura po nag-adjust siya. Luoy ba na pud kay mura jud pud na siyang na-depress pud. Kita mangani makaibaw tang natay sakit muram ganig mahiubos ta. Nga mawad ang tagana mura tag ma-depress. Inana ko na siya. Luoy ba ja? Kita na lang mga jud may musabo. Kita may mga bata, kita may mo-adjust. Kita man may mga batanon pa. Kita na lang mag musabo. Mas mama galakaw-lakaw. Malipay nga nas mama per me. Nang paano ko diyang kaugalingon ba? Kanang idihang ko sa kayo gamang ignan. Malain man. Nga na dyan ang mga tiguang na dahil na mahiubos. Walang ang pinganan dyan. Nagato ang mga ba ang pinganan kay nga na sila dahil na sila mahiubos. Luoy ba japod? Yung ilang nga na diwa. Hindi mo na nila gitujo pa. Ilang na mga dyan ang panglasa. Pakasabot mo ko, nga na mo ginang tiguang mag-adjust mo gina. Yan nila gitujo nga ludon sila. Gag may ray Walang tayo kinanan. mahimo.
Agat ang mahimo ang pagsabot ra. Sabtan jud, taman-taman. Mura niya itong mahimo. Ang pagsabot. Ang magpailin-ilin o kung sa ilahang kuhan. Gusto. Ito na ning ilunod niya itong kuhan guys. Bago. Kahumot sa mga ngutan. Ano yan ang tao ba? Sunod na ning kamunggay. Paborito ng bayan, utan nga Bisaya. Timplahag asin, gamay bitsin. Sulod na. Ito mo na sang utan guys nga Bisaya. Kaya bawa ko daghan siya pang idlaw daling sidan na labi ng nasa, laing nasod, mga OFW. Pangmingaw dyan na sila ingani nga sudan. O guys o, ni utan guys nga. Naibago, naikamunggay, naisayuti, naipiniritong isda, iputangag sibuyas dahon, timplahag asin o bitsin gamay. Sold na. Lamin na kajugat ang sudan sa kwan guys. Pamahaw, sa parisan o kanon nga puwa. Nandya, taong gukra nga nila puwaan, sa parisan o buwad nga pot-pot hapan ng pritohon. Mo ni guys, ang paboritong sudan, bahalag magpirmi kong sudan o gingani. Okay ra gid na ho. Masin niyang ganahan. Kalami. Kalami mingkoy. Ikaw mingkoy mukaan kagutan mingkoy. Na, hadin jud ginarti mingkoy. Kinanglan jud mukaon jud utan para hilti ang lawas. Ano nang mukuan pa kapi. Nga na ilang sabaw, magkape pa ka? Ano yung maninam mo kape? Dugay-dugay na pukuha na kainom mo kape. Hinahanglan mapadata ang lawas ng kape. Madugan ni karon kay mainom kong kape. Makatuog na ko, di para sa una nga magsigir akong panghuyab. Ay, si mga banak mo. Pag nasa ingon di ka, nano na po kami na makal. Hinahanglan magiging na sa tuang lawas ng kape. Pero di lang mapod permanente. Anti-cancer ba dyan ng kape? Hinahanglan po ka mainom mo kape. Ngayon mo ang lawas, hinahanglan po nagkape. Wow, na ta guys. Lingkod na. Ang mga Sayang malaon. na po ng gulay ni mama, parehas ni Agi. Aray ko, Kaon mo ko ng siya ator, nang waton ko mo kaon siya. des ni Agi nga, nagpapalit po siya nga, nasayang ra, man giluto. Nangakuan lang nga. Lahi na lagi na siya kanang yung una-una ba. Then, mura sa kuan, di na siya ganahan, di na siya ganahan. Yung munang adjustan lang yun yung imong kuan. Malaja ra na. Parehas ni Agi, nagpapalit siya. Ipabutang rasre. Nangalaja Yan, ra. guys. Mungit na ko be. So, na di ang una-una. Umugay pa ko. Nawa mas mama, likot mas mamas likod. Nagtaong nga mo. Nawa, hirang din kuranan diha. Nabilin. Nyanap ta ko mo. Sa dahil lang mo ng jarong malingaw. Mungkin gusto ko magawas. Mabuti na po advice niya. Yung ganahan niya na niya, basta makagunig ng cellphone, magsugod-sugod. Awa mamuha pa magulog cellphone, di ba? Wa magkuhan. Nawa diha. Diyan na po na mauli mga alas 9. Mamahaw na, alas 10 na. Sus. Paragas ni Agi. Mamahaw ting alas 10 na din. Magsigrit lang mo nga masakit lagi dyan kuto-kutoon dyan. Mamahaw tag alas 9 na, alas 10. Nagkaon na to? Baliktad. Lagi. Mama nga dyan ay pirmi ni dyan likramuan ka nagi dyan kuto-kuto nga masigap des. Sayang laman kailangan tanan siya tambaw para diha. Ay, lagi kayo, hindi siya. Mukhang. Hindi, ag makaluod man dyan. Ag makaluod, ag makasuka ni dyan katuramang para sa sugar. Yapil mata na. Nadamay naman ng ubang tambaw.
Kaya nga na dyan kuno na ilasa sa tampal nga metformin sana. Metformin. Metformin. Mo dyan kuno na ilasa, makaluod, makakuan sa kuto-kuto. Pero katong ijahang para sa ijahang kuto-kuto sa ijahang creatinine o para sa ijahang UTI. Okay lang tato. Imo na nadamay na tanan. Wala na mainom. Ang tagda na yung taong bilang may sini. Malamis taong. Agninda ko bukid daga jud makarelate dani mga sudana. Manipir may sudanan basta nas bukid. Bisan pa siguro og madato ko. Di dyan na mawa ng putput sang kinabuhi. O ba? Gusto na sa gusto. O kanyang utan. Siyempre, madato ka. Di dyan ka magbago. Na may uban magbago. Kay? Di naman makalingon sa ilang gipanggalingan. Gaya pa. May pinagtamaan ah. Madato na, di na ka maumulingi. Hindi sa silagikan. Di na gani managad. Kaya siyempre, dato na, taas na kayo. Nami aso, paano eh? Bago. Push ko po yun. Jadi pa tanag wanga-wanga ron. Ito dadlaw, ito napunta sa buhol mag-wanga-wanga. Isang gabi guys, malarga na mi. Time is... Hindi pala sugto na. Hindi pa ko. Ako ang kakulbaan ni mama, kanang kamerang duwa. Kanang kabuhiin. Di ka dyan maluwat ni mama. Kaya karon kasi kay ka masupak ni mama. Dili ko musupak niya, nakasabot ka. Ako ning sakto niya akong panglantaw niya para niya. Dili ni pagsupak. Kaya para raman po niya. Ang pagsupak, kung sa'y desisyon niya, ako siyang kondili. Gusto ko na para ra niya ba? Ang akong ginawa para ra niya, di na supak. Katigong nga ako, muli na kasi niyo nga. May pawan na ka nagminsyot. Kung magtiguang na magkanya-kanya na di ay. Nasa naman yung pinagsamahan ng mga baskag pa. Yung kasabaan, siyempre, para di ka ma-disturbo, ato na ka sa hilom. Sa kinsa man siya sigurong tiguang nga sa baan man. May magkinamot, kaysa magkutsara, duwi mo man. Nung saan mo pag kinamot ang sabaw? Be, yung ka ba? Ah, ito kunti lang. Solve na. Salamat sa Ginoo sa grasya kay nabusog na pod mi karong adlaw. At adyang dakang ipasalamat sa Ginoo kanang makamata ta. Kay nabasya iban di na makamata. Ikuha na sa Ginoo. Nang atong pasalamatan nga makamata gihapon ta. Gracias Lord. Nas mama, lingan na patos mama magtabi. Yung biyahe pa ko. Ah, Tanaw ra ng kamera nga ikaw nagkuhan nagtapi. Tapi. dyan ako rin. Yung tanong ako, mukha naman yan, mura magmupiling. Mupiling mga itip sa sana kong bahali. Oo na, susunod. Na-stroke naman ang imuhang kuan. May nininte. Na-stroke off to ah. Kuan na-stroke na lagi ng imong stand. Palit tag kurug. Diyan mo kalit na pa rin siya wingig. Labay, yung kuhana eh. Ijang stand. Manamikuan guys, pamahaw. Yawan junjunog ka ng kuan. Kapadyas. Kapadyas. Parang ito maon. Ijang mangga, pikas rapigi kaon. Sayang naman di pa. Kan na be? Hindi ako mukaon. Nanas mama, nauli na. Di pa ka mamahaw ma? Pagdingog. Kaon na lang dyan. Miyas kapayas oy. Isabaw ni Siro. Amang iro kay amang iring, hindi man arte. Mga naman po sila sa among pagkaon. Hanad na sila ba? Sabi tong yatda nagpagkaon sa
tiyahin ni Junjun kuan din noon sila mga un. Basta ang kain nga. Manghigit din noon sila. Nanadamgot sila mga pagkain nga mga inanira ba pinubre. Lamya ka sa kapajas we. Sakto giging ni ate na makaon na diretso. Butong na gid siya. Balita dapat baya bago ta mo kaon ni usa ta mo kanon. Dapat magud mo ka prutas. Prutas una usa kanon. O gani. Nandan na to eh. Magsubod na niyo. Ay nako. Pinoy talaga. Unsay mo dako gamay. Gamay. Ito nga ta. Gamay ra kay dako naraba ko. Ulit, Dako ulit. imo kay ning gamay naraba ka. Hali na ma, mamahaw na ma. Saan sa baka ni? Amis na. Mabilis palitanan ba yan nato? Kami dili. See? Ano ba guys? Lamis kayo? Guyaba na ang tato, lamit. Ha? Guyaba na. Wala man. Make kapajas. Patambo kung balik pa. Paano mo ko magpaniwang god? Nangi pa na hindi ko ka na makaon. Siguro na sobra pagod. Mistress mo kong mama kay kanang na nato. Anang unsa akong ipakaon na mukaon siya magtarong ba? Wala bang dagan-dagan on? Ano po na guys, isa po na kaniwangan ni Junjun guys, kaya stress ni mama. Say di na siya makatuog, maglingkod ra mga tubang sa bungbong. Hindi na giadlaw na. Oo. Siyempre ginikanan ba yan na? Hindi naman po ka magpalabi. Hindi na ba na kumilitayan yun? Ang kaniwang naraba ka, basta ikaw na po yung magkasakit. Tama, Magunsa naman yung taon ko. Niniwang siya, siyempre. Problema po kung ano siya, taong Magunsa naman yung taon ko. Magkasakit po ka. Si mama kami ganito ni mama danig mo. Kabuyan at mama matarantam ganit ko. Samot nanap pa kay batiyon. Magunsa na naman ko. Lakasan mo yung loob mo. Yan talaga ang buhay. Okay. Thank you Lord sa grasya na natanggap. Matug ka. Di ka magnahunag bisag unsa. Pero maglami mo ang ko. Lagi nag-adlaw di ko kanang di kay makato. Hindi kayo maglingkod na kadihang higdaanan. Grabe Tubang yung- sa bungbong. Basig mo na ng gatong yun, mabuwang na. Iraulot pa. Ari ko. Basig mo na tingon na. Gusto sa buwang guys sa tarong. Ayaw ko na. Kaya na. Guys, Nagmot wifi. dyan mong itlog dyan. Wifi buwang kayo. Magkanana na naman ko. Wala yung naon ba? Magkadiangod na. Dahil pangandoy do. Salamat kas Ginoo nga gitagaan ka kinabuhi na normal. Ha? Salamat gyapon kas Ginoo nga gitagaan ka Nadlo ka kinabuhi buwang. normal o panginabuhi normal. Nadlo ka mong nay. Ang baklay na lang ba? Atos ako. Wala ko. Buhay kay ka. Hindi ko na mailisan. Grapon ka sa mga bajig makuwang ka. Gusto sa rin. Yung mula ka mo biyahin ako. Sa baanin mo eh. Diya guys, marato guys. Gamang vlog karong adlaw guys. Daghang kanang salamat sa perming pagtanaw. Bye-bye. God bless Bye-bye you ang guys. tanan. Lagon sa nino.